Hi guys, lahat na ni Mother. Ay, lagi magkawayas ni Dio. Na si Richmond. Maghagong ka na niya. Si Richmond. Lalo si Mami. Guys, basin wala pa mo nakasubscribe dani channel. Hello guys. Nya karon kay Ito ang kuan ba katulukin ang mga bula din yung taga-tubukogin isa nga. Subugogin mo no. Tubukogin isa nga. Nakita din ako yung video. Palo ko sa imo ha. Imo rasat. nya karon guys kay naamalagi ko daghan nga kape, daghan nga sabon. Nya naapot ko ampaw daghan. Agoy. Sana all Ang wow. ihatag kang utik. Wow, sana all kayo. Joke na dayon. Joke na. Thank you so much, ate, sa mga blessing. Dagan kayong salamat. Panti ko no. Ay, silang lang palitis ako dito kuan lang insinso. Kabuok Di ako lima. palit de. Ang tugbong pa ka? Oh. 5 kabuok lang. Ako'y palit kay keep the change. Kaya nga nag-ati man pa niya luto pagsukan. Ha? Dali naman nagpadagan ito. Wala may isa ka oras padagan pa sa kuan. Esperanza. Apas lang. Hoy, asa man tong bitoy ang kuan papel? Ay, Salamat, ate. sa motor sa Baguio. Diba? Na daw ampaw, guys. Yan eh, boxing ba? Boxing. Thank you so much, Ate E. Ulit ka na. Hindi mo makuha nga ni pangalan. Naaman gyapon ako Wow. Naaman gyapon ako. Hindi na po si Pop me. Dagan kayong salamat na ni ate. Si Mimi kay murag kato bitawng sa balingon bitaw nga sige pamayog piso. Kundi gibaga nakasiko. Tugbong na si ate, guys. Kay mamalina. Keep the change. Thank you. Basilir ko Liwat. mag-unboxing ta from mom. Hi guys, mayang gabi. Nakawin namin guys, gikan na ni Mother. So namin nadawat, gikan ni ate E from ano ba? USC. Sure ka? Yup, boy. Nakawin mo, subok mo. USC na boy. Kapil. Ay, kape. Dagan kayong salamat, ma'am. Ay, dagan kayong salamat ate E sa kape. Nay. Ang panti. Thank you so much. Ampaw. Mata. Sabon. Matay sabon. Salamat ate E. My favorite color. May Colgate. Daw. Napay ang powder. Sabi nga lang, de? Oh, tek. Ay, kita daw abli nay. Pero mo piyong ako. Ako abli daw ni nay. May pangalan, guys. Ayaw, pagkabili ka, di mo mo. Kita dubo. Ay, okay. Yes, aron bibo. Sus ko. Gusto ni Mimi i-open, guys. Kaya gusto siya tanaw. Ikaw may pila. Salamat, ate E, sa blessing. Hello, si Andre. Oh, Thank you so much. $3. Wow, mukhang bago. Ay, ako. Ha? Sukat-sukat ka rin po nakagunit. Og dollar. Lag, ako kagunit ka na mo. Gunit lang. Gunit raman. Thank you so much, ate E. Ano ko dollar, guys. Nakoy. Panty. Auntie. Namanti ka na eh. Wala. Ako namanti ko. Gago mo kami Ha? Tops. Yes. Ayun, i-open mi. Kaya mo niya suton mi. Ha? Barilit. Barilis. Hindi siya cool kid. Doon, day.
Ito siya Colgate sa kaha. Toothbrush. Ani? Sa prank! Ako ni balik ko sa ni guys. Wala na, gamito na siya. Di ko $3. Ayun ko Colgate. Dapat na. Ayun na, dapat dito sa bula eh. Nagay ko Kapag humutlag ko $1, please. Dove. Ayaw ko Ikan $1. Joy Vlog. Karawat sa iyang package. Ang Joy Vlog to guys. Pwede pahingi ako So, ng thank you so $1. much sa mga blessing. Dagan-dagan kayong salamat. Hi guys, good morning. Sa YouTube guys, ako rin wala yung sa'yo. Tanga na ito vlog. Hindi ka mag-video. Ito ko dito. Ito nagkabura ng kanina guys. Meron ang kuwan. Itlog. Buhara ang magkabot. Nanda ka lang ang sayo. Ito ang gas kay Udto na.
Lunuran na nato mantika, guys. Wala lang kay ketchup. Dami na siya ng ketchup, guys.
Kanang pang oras guys, kay trabaho mas dito siyalan. Lasing ko pa ito. Balik sa dito trabaho guys. Sini trabahoan sa una. Narato na luto guys. Di ba? Lami nga sudan. At nasuluran guys. Kasi maparong na.
Naluto na tanan guys. Ito na ni hasa ng kalha. Huli na ito na ininit. Dali na ng bukal guys. Tara guys, naluto na tanan. So ato nang i-ready ang pamahaw kay magi-duty sila. Ready na ang pamahaw guys. Dali na mo. Bahaw ni gabi. Buka na ito ninit ba yun? Agi sa ko rin. Bubo mang pabret. Awa daming. Pilo dia ulah atau boleh pilo deh. Pamahaw na sila guys. Bahaw na. Bahaw na. Mau belum orang deh. Ha? Belum aku. Ay, mo balunan da eh. Mau batu roh. Papa, gano'n yung balunan ba? Ano ba itong bago siya bago po? Noy, ima ko itanong ka, Noy? Oy! Tangkal lagi tanong doon. Tagman. Wala pa mo pamahaw. Bahala, check sila ikang. Uy! City? Ya, table na gabi, charge pila? 150, table lang na charge. Kala na ka ng... Lingo-lingo na ba? Nakawin yung lugar ka dito. Ora-ora. Baji po ito nagbajan daw, boy. Lang. Bila na buhay pa na ako gabi. Parang ako kaya baji. Kadagan. Alam nga, gusto mo lang ipay mo gold. Kaya nga nago, puro kabaho. Di, gil mo kaya. Kaligo sa daan. Ay, lang. Kaligo sa daan kay... Atay. Isa kanta singko. Ano ba? So na dia di pas doon ni pungtong dua ya. Ya pungtong dala sundang tigbas ang yata limisa. Na ikang pikas ang limisa. Ako din na naligo bahapon doy. Kaya nagbaji-baji di ay. Mao di ay. Himala di ito kahapon doy nga nagkaligo kaya nagbaji-baji. Di sabot tandaan ko ni Raul. Ago. Uy. Lahat na niya choy kay bugat kay ako ato. Iko na di man ni Raul. Ano sa bahay hole? Lol. Nasa pa. Asa? Away-away mo sila kay ipildi man yung 30 mil sa bulang. Ano mga bana nga way mga kwenta. Sugaron. Pulos na lang. Pada may mangod ni Raul Kwarta tong abroad. Oh, ato ba yun? Ano ko nang?
Yan na ka. Mimi! Patay wala sila. Yan tawa, wayo. Uli, di ako tingganay. Wala ngayon. Table charge, 150 at 6. Sudan ba? Magsudan? Yeah, 150. Yeah, Ketchup na tada na lang eh. 1. Hada kong! Udang hari na. Itlog. 1 par gabi nga tagay. 280 ang par. Kamis may mga sa nga na oh. Luto. Ito lang oh. Red horse. Presidente. After na pa table charge, bayad pag red horse. Sus, check yung baji gabi, red horse. Kami tandoy. Dagko, ngitian ba dia? Nah, biti. Tigwang, mga tigwang, yung mga babae diya. Ano kailangan ka? Hindi na ka permida. Sapo ng... Arang-arang pala si Kuan. Ya. Tabok to ito babae, bitaw gabi. Yan mo ato na lang mo do sa Kuan. Kinugitan, kapilat. Dito na lang mo. Ang katom sa kaginugitan. Grabe yan. Dito po na sa babae po. Masabot ninyo, pwede pa ninyo uli. Nari dit eh. Nakalagan niyo. Amay, Kuan. Ang service sa Kuan. Ikaw ka, tunawag ka. Ito tigwang. Mga katangon. Tagasaan. Ay lang. Sakto ito yung unikal ni nagasaan. Sa kontakra. Tawagan ra. Oo, sa recharge. Yan dalar man. 700. Tayo. Suit. Nge. Tapos, tunatuit. May tayo bit sira. Suit. Tapos, Yan nakabidyo. bakti na lang ako ikuan niyo. Bakti na lang ko ni. Nakaik. Tawagan ra on gabi. Pero kadabara on gabi. Bawa bang bae? Nawala ang baji gabi. Baro. Nawala lagi. Nawala. Nagbayara na. Wala ba yun sa 700? Tibok charge ra. Yan. Ibis, plano nila, iyan ng birahan. Agoy, nag-lockdown na wala magkalitin na. Ang grade sa daan nabili sa ano. Diyan mo tanduay, mga ala na po nabilin. Wala na, soy. Ay, may, wala na eh. Wala na mao ni. Ako, ang pagkataon, nakagabi, ada ka, inom, higdok yung saguban ko. Tibol gila, 150 ya, itong tibol dia. Hindi mo ilado dia. Nah, kabayad, tibol dia. Ilado mo dia, hindi mo kabayad. Kemarin niyo ka naman 50 dito ng kwarto. Bagay ko nga. May kagwapang anin. Naman din sa ko Facebook. Kaya giad ko, nag-friend man mi. Kapanaway. Kagwapo sa nimo. Nakauna man ko. Panaway or kagbadze. May kagwapo. May kagwapo po nimo. 150. Ay, Ito. lugar na niyo, 150 din eh. Ingon ang klase na. Iko, para kayo. Sino ba? Ang una ko, 150, isa na ingon lang. Tagko kay Koko, kulingay na doon sambot, di ba? Samad. Asal. Kinahay ka naman sa punda. Huwag kinag-video ko. Pero buting ko ya, naman din sa to halas niyo, tibo. Ano yung to halas lagi? Amang gulo na ni. Gana na stigbo dia. Malandos din sila guys. Ito sila ilaikang guys. Maray nyo ni Jano nga pan? Nga. Katong Ready na si Alan mo duty guys.
Ito na siya guys. Sabi na kong ni ulan gabi eh, umli ni kaulan. Nakaulan gabi eh guys. Idoy-doy wala pa, nag-CR pa, di garap sa idoy-doy pa bago. Naraang talong mag-isimilya, doon naapod ko sa yuti. Pud na si Doy-Doy guys. Nya si Relo na to, araman nakatulog ila mama. Ipabrigada na ko siya kay sakita ako ngipon guys nya. Si Luna lang sa ako ipabrigada sa kang Mimi. Kaya si Luna, ugma ko na siya ipa-enroll sa kuan. Sa manugma. Lunes, Martes, karon Miyerkules. Ugma siguro Huwebes guys, magpa-enroll mi ni Luna. Kaya magbrigada manggapon. Lago na man ni manigo. Uban na si Mimi kay kuan pud na siya dito. Dito na siya maligo guys, dito na siya mag-ilis. Toy! Uli!